Kuan ko kanang murag ahang dari ba kanang murag si jawg kanang nay huot ba anda ni mag ubon siguro ko kay sini kun ubuman niya. Hello guys, manjong adlaw na tong tanan guys. Si Ruby Provinciana so karon pa jud ko nakapag vlog guys kay malagi na lat pilingwi lagi ta guys na sakpan ko. Diya nagbuntag jud guys amo ni ipagawas ning Mingming Dani kay kuan kanang limpyuhan diya kani jahang libanganan pulihan pud ni Nicole. So ning lakaw di si Nicole guys kay nagpadagi jahang mami para pag kaanda ni nila. So always man jud na isang mami bi magpadada ni para pagkain. So tapos ni kuning nakaw guys ay para mamalit siya og pagkain. Ano naman mo na Mingmin. Mingmin na mo. Oh, dili mangilog mo ha. Dili mangilog ha. Kaya taligsik sa gawas, ita pwede mo gawas. Naulanan mo. Mami B. Muhang mga alaga oh. Hala si Minmin o si Munmun kay pareho naglawas. Ito na sila kadak paspas na kay mudidi ni skuan no. Paspas kay mudidi so humandayon. Mambi ka nang sakto jud nga nahurot aga muhang gas. Na magluto na ang kuan ba. Pero siya magluto sa kaya na sa diha. Pero hugasin ng kaldero. Hugas na ko. Wala. Pabukaw na siya sa kuan. Salamat tayo kayo mambisa. Always nga pag buy o kuan. Pagkaon sa iring. Di ra pagkaon sa iring. Pati pagkaon na mo. Mabali pag human nagluto diya. Hugasan ba na ni. Naudtan po ni gas. Timing jud. Sus kay. Mali kay naluto. Sus. Tugay po nahurot na. Buwan kapin 1 to 50 ra ba jud ni siya. Ay mo ko og 1 2 3 4 5 6 7 8 8. So 8 ra mahimo ag 2 ka kilo nya. Na deliver si Papa Ide ron. Adto sa kuan kay apas inaog ko sa mga bata. Ako na kay ako bang gichatan nga padung na ka. Imay ha. Babaw. Hala ni kuyog piso. Mastilan. Dali, tit. Ay kuyog. Kuyog ra ba jud ka basta kuan oy diri. Duha ra gali mo kabuk ni kuyog pa mo. Nan sud ni unak. A few moments later. Hey guys, nung adlaw na tanan guys kana. Nako diri sa hidaanan ni Nicole. Huwag pa ko guys kaya nanghangam niyang mata. Di ko makatug sa kuan. Labad sa yeah. Nakita ang mga kasukasuhan. Ano sa tay kuan guys. So tay paninda. Pero nakautok gihapon ko guys. Kuan. Kanang alamang kay namin order. Kuan sakit pa daghang titindan siya. Pantas naman tapaway sa naman dito guys kay na-over patigad ko ani sa ginadagan ka sa trabaho ya nag-eskwela po gug bird and pass rin dya makoy paway naguli mag kuan mag luto mag inda sideline labad ko mag-edit na ang paway sa ko sama na ligo man ta sa ilanat mata guys ng lawom na
samot nagka parang naoksigbin. Naman guys kay maulian ko kung bati na pagkuda ni og kuan mangita og unsay pwede lutuon. Sabas gawas. Yan nakagjong guys kay nam gumilit pandaw nga gibitay. Delikado dayron guys kay nakakita ko diri sa news feed na lagi ka ng monkeypox wala. Nay tawag dito. Ano sakit sa panitan dyan natin yung nakita anday nga gi-share ni Ma'am Ingrid nga kuan daghan na kay naan lagi na kuan ka ng mura sa bulutong ba mo nang Christmas na punta na ni. Oh oh tanglad nga do. Yan tanglad. So guys kanang karang pa jud ta naka video guys kay nagpahuway lagi ko kay lagi na hangga medyas ko guys kay kuan gapahilot day ko. Dari sa tas bye-bye guys kay na yung mga naligo kay taas ka jug dagat. Saka na sila diya sa babaw. Naligo sila daro. Lawom kay dagat oh. Nara ko maligo guys sa dagat. Kay bago pa kong gihilot. Nga mo saka na sila dara sa babaw nya mo naog. Narabay ko andani o dagko kayo nga pawikan. Lukso. Wala kay bawa ka mulukso dong. Kay bawa ka mulukso diha. Mulukso na sila. Lah. Wala na putol dito. Wala di kaning lukso na putol na dito. Nahulog siya, naputol. Wala na kuan guys, mga naanod na pud balik ang mga kalat ba. Nalimpyo na. Hala, nag-uma. Uwan guys, oh. Ay, bagsak na dito na sa among gingadtuan Sambuan kanang dayang lugar dia Sambuan man oh. Ngit-ngit kay sa nga tanan. Nawa guys among gitanom nga kuan ba. Kanang
kulo man na sa buhol. Bunga na dahang kay bunga. Jablohan ako dia. Ha? Jablohan ako. Di ko jablohan. Jablo ba? Jablohan bitaw na ako ganiya na. Labungard. Nasa ang bonita. Ah, sir, nagbuka sir. So una sila sa Cristilda ni hangol sila si paligog dagat ba. Bago pa sila gikan Bot Manila. Yan, yung lukso. Tayo nag-picnic dito to. Magmaro ko maligo guys kay bago pa kong gilot. Kay duha jud ka adlaw ko hilantan. Gila, uwa na dyan dito sa babaw. Oh. Guba na dyan ang kusina. Oh. Ano guys, oh. Nahilo na niyang mata masig. Sakit ka yung balakang ba ang likod. Pero nahilot na hinuon guys. Nagkuhan ka nang enjoy mga bata dagtog. Langoy-langoy. Sayang ang biod. Tit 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 tit. Asa ni ang ano kro naglaag. Magpahilot mo ko guys manang. Bahak na ang kilay. Tit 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 tit. Dali. Nilong kay murag kawanan guys nagbabaw murag. Pero murag jaw mauki-uki na ko guys nang balik na bugo paninda. Duha ka adlaw ko maka paninda pero nakapaninda hinog kog lamang. Ni magin na hawtan may gas. Papalit pa to gas. Ma siguro guys papalit og gas ni Nicole. Kuan ko kanang murag ahang dari ba kanang mura si Zawg kanang nay huot ba ang dani murag ubon siguro ka kay sinikul ubuman niya okay naman tas ni kung ako na po na kuan yan nagiridi ra ag gas diya guys okay kasi man palitan na namo na gas diya mo to guys ang vlog guys kay kanang pag-edit lagi hindi ko maka-edit kay kang kuan lagi labad ang ang mata guys nang lawom na ni kuan di po ko makatug kay mga gabi tagigan ko malagi na kanang init diya mo uwan na ba mga to guys ni ate isud na ni ate diri kay init man sa gawas hindi naman siya tubig kay sa ipakaon ni Nicole busog na ang tama na na. Shout out dihan ni Ma'am Bitani sa Germany, Mami B, Ma'am Ging, Sis Ansan Lantun, Mers and Family, Ma'am Elina Kanyeti. Shout out ninyong tanan. Nga mong lablab nga kuan, bago nilang gilaba nilang kuan. Wala pa na mapaliti di sila o sanina guys, kaya halos palitag sanina kay kuan ka ng uwan-uwan batog na won. Ano sa palitan. Thank you for watching. Amping ampo tang tanan guys.